Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, aniya karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniana ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. So, hello o kumusta Misamis Occidental? Kumusta akong mga kaigsunan nga usamisnon o misamisnon? Hinaot nga anak kamo kanunay sa kadasig o kapiskay sa kalawasan sa matag adlaw-adlaw nato nga gimbuhaton. Pasalamat usab kita sa atong Dios nga mahan sa langit sa laing kahigayunan nga iyahang gihatag kanato aron nga makapangalagad, padayon nga makapangalagad sa katawhang usamisnon o misamisnon. So, adlaw karong Martes, pizza size sa bulan sa September tuig 2022. Daghan kayo taog mga hisgutanan nga may kalabutan ug dapat masayran sa atong katawhan. Doon ay usa ka panultihon nga nag-ingon nga dili kuno bali nga makahimo kita og usa ka sala nga makapahimo kanato nga mapaubsanon kay sa mahimong malampuson apan makapahimo kanatong hambugiro ug mapahitason. Ang una natong topic, maghisgot kini sa kahusay ug kalinaw sa dakbayan sa Usamis, ingon man sa kinatibuk-an sa probinsya sa Misamis Occidental. Baguhay pa lang ni milabayng mga adlaw, usa ka shooting incident ang nahitabo diha sa barangay Pantaon. Usa ang namatay. ug ang namatay usa sa mga saksi sa kaso sa kanhi board member Ardot Paruhinog. Sa maong insidente gilutos ug milihok dayon ang atong kapulisan aron nga masakpan ang suspitsado nga mibuhat pusil patay sa usa ka Glenn Hernando. Apan gumikan kay daghan kayo ang nahimong mga babag labi na gyud sa hingtungdan sa kabanayan o ginikanan sa suspitsado, hinungdan nga naadilatar ug nakaiskapo gayud siya sa kapulisan sa dakbayan sa Usamis. Sa iyang pag-iskapo wala kini magpasabot nga ang atong kapulisan ubos sa pagpangulo ni Major Dennis Tano miundang padayon ang hot pursuit operation tungod kay tinguha og tumong ni Mayor Indy Waminal ang atong halangdong mayor dinhi sa dakbayan sa Usamis og ingon man ang iyang igsoon nga atong congressman sa 2nd District si Sancho Fernando Ando Waminal ang pagmintinar sa kahusay sa dakbayan sa Usamis sa 2nd Distrito ug sa kinatibuk-an sa Misamis Occidental. Hinungdan nga natawo ang usa ka premyo gantimpala
ni bisan kinsa nga makasulti ug makahatag og impormasyon leading to the arrest sa usa ka suspitado nga mao naghimo pusil patay ni Glenn Hernando. Ang pagbutang og premyo sa makahatag og impormasyon aron madakpan ang maong suspitsado pagmantala kini sa hugtanay nga paninguha sa atong halangdong mayor dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Og ingon man sayang igsoon nga si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal labaw sa tanan sa iyahang amahan nga mamintinar sa tanang takna ug higayon ang kahusay ug kalinaw dinhi sa atong Dakbayan alang sa seguridad sa katawhang Osamisnon. Gani dili palang dugay sa wala pa ko molingkod dinhi aron paghimo ning laing edisyon na pod sa Vox Populi Books Day. Lain na usab nga bypass operation ang gipahigayon didto sa Barangay Tinago. Diin usa ka suspitsado ang nadakpan nga namaligya og syabo diri dapit sa Ruby Jean apartment compound. Nadakpan ang usa ka suspitsado karon lang yun, dili pa lang gidugay karong adlaw. Pila ka minuto pa lang ang milabay. Ang suspitsado nadakpan sa atong kapulisan ubos sa pagtambayayong sa atong intelligence forces sa atong kapulisan aron nga ang pagkuyanap pagbalik sa paggamit pagbaligya og syabo dinhi sa Dakbayan sa Osamis hingpit nga mawala. So niadtong atong mga kaigsuonan nga mosulod sa Dakbayan sa Osamis, mupuyo sa Dakbayan sa Osamis aron paghimo og bisan unsa nga mga salaod o kalapasan sa atong balaod. Ayaw na lang mog anhi. Kay alang sa inyong kasayuran ang kapulisan sa Dakbayan sa Osamis ubos sa mainiton nga pagdumala sa among halangdon nga mayor Attorney Indy Waminal Jr. ug dinuyugan sa iyahang amahan nga si Governor Henry Is Waminal ug ni Congressman Sancho Fernando Ando Waminal hugtanon gayod nga naninguha nga ang Dakbayan sa Osamis malibre sa bisan unsang nga matang sa kriminalidad dili lamang sa Osamis apan sa probinsya sa Misamis Occidental. So dapat mo magamping katong atong mga kaigsuonan nga mahilig nga dili maningkamot nga parihas. So ang atong kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Osamis sa tanang takna ug panahon aktibo kayo nga mibuhat sa ilahang mandato. Tungod kay ang atong local government unit ubos sa pagpangulo sa atong halangdong mayor Attorney Indy Is Waminal o mga kaubanan sa iya sa konsiho. Pinaagi ni Ma'am Bibi Neri, Vice Mayor, o sa tanang mga konsihalis dinhi sa Dakbayan sa Osamis, hugtanon o kanunay nga nagsuporta sa atong kapulisan sa ilang mga panginahanlan aron hugtanon usab sila nga mutuman sa ilahang mandato. So, mao na ang kahimtang. Dili madali-dali ninyo og sulod ang Osamis og anhilang mo magbuhat dinhi og mga kasalaod. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga kriminal kinsa adunay mga plano sa paghimo og mga salaod dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Osamis apan kundili sa probinsya sa Misamis Occidental. Pasaylo amingon lang gyud ko ninyo nga wala gyud moy lugar dinhi dapita kay ang kapulisan karon ubos sa pagpangulo sa atong halangdon nga gobernador, ubos sa iyahang padayon og lig-on nga pagsuporta sa kapulisan sa probinsya sa Misamis Occidental hugtanon nga naglutos ni bisan kinsa nga muhimo og kalapasan og mga salaod
sa probinsya sa Misamis Occidental. So angay mong maglikay o magbantay. Apan kung ang inyohang pagsulod matinud-anon, walay salimbong o malisya sa pagbuhat ug kalapasan sa atong balaod, welcome kayo mo kay ang katawhang usamisnon nangandoy nga magpuyo nga malinahon, mabungahon ug malipayon. So gimintinar kini nga sitwasyon sa kahusay ug kalinaw sa atong kapulisan ubos sa pagpangulo sa tanang mga local government unit sa Asinso Misamis Occidental nga ang katawhang usamisnon, ang katawhan sa tanang mga local municipalities sa lungsod sa probinsya sa Misamis Occidental makabaton og hingpit nga kalinaw sa tanang takna ug panahon. So ato ning hisgutan kining second topic. Mahitungod aning ika-122 Civil Service Anniversary. Unsa bay but ipasabot aning civil service? Kadaghan na kahit kadungog ani. Civil service eligible na siya. O magsaulog ta sa ika-122 katuig nga kasaulugan sa civil service. Karong bulan na. Unsa bay kahulugan o kamahinungdanon? What is the relevance of the civil service month nga atong gisaulog karong mga bulan na? Unsa bay kalambigitan niining pagsaulog sa atong mga alagad sa katawhan? So, we will have to define ato usab nga hubaron ang kahulugan sa pulong civil service. Una, kung maghisgot tag civil, it pertains to a state or a city. Sa laktod nga pagkasulti, kanang civil nagtudlo na o naghulagway na sa usa ka lugar o syudad o dapit. Dayon kining civil service, unsa ba ni? Civil service is a system providing government employment on the basis of competitive examination. Ang civil service usa ka sistema nga naghatag og kahigayunan sa pagpanarbaho sa atong kagamhanan pinaagi sa usa ka competitive examination. Daghan kayo ang nangandoy nga makatrabaho og gobyerno. Kanang mga regular nato nga mga empleyado sa gobyerno. Apan dili tanan nga nangandoy nga makatrabaho sa atong kagamhanan giswerte. Tungod lagi kay moagi man na sila on the basis of competitive examination. Dunay mga requirements, dunay mga requisitos. Pananglit inyo ning nadungog, unsa man na siya? Sub-prof na siya. Sub-professional. Eligible. Dahil napoy mayon nga, professional eligible na siya. Ang buti pasabot kung sub-prof ka, nakapasar ka sa usa ka examination, samtang dili pa ka professional. Pananglit bag-o ni adtong mga bag-ong ni graduar o kolehiyo o katong nagtungha pag kolehiyo kaning professional civil service eligibility mao ni atong nagkuha ng nakhuman na gyud og mga kurso. Pero unsa bay kalainan kung sub-professional civil service eligible ka ikumparar sa kanang professional civil service eligible? Kung pasado ka sa sub-professional,
examination, civil service examination, mahimo ka nga mugunit og mga posisyon sa atong kagamhanan tugbang sa imuhang kapasidad, sa imuhang kahibalo. Kining mga profesional, mga higher level ni siya nga mga posisyon nga nagkinahanglan sa usa ka malantip nga pangutok, malantip o matinud-anon nga pagpangalagad. Sa laktod nga pagkasulti, ang civil service, pagsaulog sa civil service month o anniversary, nga gitambungan sa atong halangdon nga gobernador kinsa naghatag og usa ka mensahe ngadto sa katawhan nga mga public servant sa probinsya sa Misamis Occidental. Kining pagpangalagad sa silver kung civil service eligible ka, sub or professional. Gimandato nga mga lagad ka nga matinud-anon sa katawhan. Kanabang dedicated ka sa imuhang trabaho. Gani, sa usa ka higayon, mingon og nanawagan ang atong gobernador, Attorney Henry Iswaminal. Set yourself as an example. Himua ang imuhang kaugalingon nga pananglitan alang sa uban. Nagawag siya sa usa ka matinud-anon, dedicated nga pagpangalagad sa atong katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental. Kung miingon tag probinsya, tanang kalungsuran, mga syudad, tanang mga public servants nga nangalagad, iyang giyawhag nga mahimong matinud-anon, himua ang imong kaugalingon nga pananglitan sa usa ka matinud-anon nga pagpangalagad sa atong katawhan. Gani sa iyang mensahe sa 122nd Civil Service Anniversary, iyang pangandoy nga diha sa usa ka matinud-anon nga pagpangalagad sa atong mga empleyado sa kagamhanan, matunong ug musakay sa iyang mga pangandoy nga ang katawhang misamisnon sa kinatibuk-an magpuyo nga malinawon, malambuon ug malipayon. So mo na iyang gipangandoy. Gani si Attorney Governor Henry Iswaminal sa iyang pagkasiya, iyang gipakita dili lamang sa katawhan nga misamisnon sa kinatibukan, apan iyang gipakita sa iyang kaubanan nga mga trabahante, mga public servant sa probinsya sa Misamis Occidental ang usa ka matinud-anon dulot sa bukog nga pagpangalagad sa katawhan. Daghan kayo siya og mga oras nga gigahin sa bisan asang nga bahin sa atong probinsya. Daghan kayo siya og mga oras nga gigahin aron mahatagan og mapaminaw ang mga nagkalaing-laing mga plano og problema sa katawhan nga nagkinahanglan og pagtagad. Pananglit, atong balikan kining mga problema nato sa mga hospital dinhi sa Misamis Occidental. Diin subo nga ang pipila nato kay igsuon nga mosulod og hospital aron magpatambal apan mugawas nga patay. Dayon ang kahimtang sa atong mga hospital nga wala maatiman in spite nga dunay mga budget nga sa milabayng mga administrasyon, sa milabayng administrasyon wala gyud mahatagi. Iyahan ning giayo gipaatiman ni Governor Attorney Henry Iswaminal ang atong halangdon gobernador kining mga problema. Gikan sa hospital sa Calamba, provincial hospital sa Oroquita, sa Jimenez, Tudela o sa Tangkob. Iyahan ning itanaw kay gusto niya nga ang katawhan sa panahon nga nagkinahanglan og tambal sa panglawas, mugawas sa matag hospital nga buhi o dili patay.
Munihang pangandoy. Usa kapag pangalagad nga matinud-anon nga gitan-aw yun niya ang tinud-anay nga tubag sa panginahanglan sa katawhan. Kini atong kalisod karon sa panahon tungod kay we are still in the pandemic time. Wala pa magyud ta mawadi og COVID-19 virus kining atong dapit ug ang atong nasod nga Pilipinas. Na pa manggihapoy mga COVID viruses o threat. So, ang mga tao medyo apiki pag yun gihapon. Apan taliwala niya ng tanan ang atong halangdon nga gobernador. Aktibo kayo nga nangita og mga pamaagi nga makathatag og alibyo nga ekonomikanhon sa mga pamilya. Sama pananglit ka na ihang gilusad nga one family, one professional educational program. Sa matag pamilya dunay usa ka anak, makabaton og usa ka anak nga professional. Pinaagi sa panabang og programa sa atong halangdon nga gobernador, makahuman og eskwela gikan sa senior high school ngadto sa kolehiyo. Dayon tabangan sa pagpasulod og trabaho aron makahatag og tabang sa ilahang tagsa-tagsa ka pamilya. Kini effective na sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Gigama na ning problema kani nga programaha. So, ang civil service month nga atong gisaulog karong bulana, pagpahinumdum ni sa ato ang mga empleyado sa atong kagamhanan nga nangalagad sa katawhan nga hinaut unta mahimo silang dedicated matinud-anon nga mga lagad ug muatiman sa panginahanglan sa katawhan. So, nagpahinumdum lang ni kanunay sa ato ang kaakuhan sa usa ka matinud-anon nga pagpangalagad sa ato ang mga kaigsuunan nga usamisnon o misamisnon. So, niata sa ikatulong nga topic, kining atong panghitabo karon diin nakabaton kita og usa ka public servant, mga public leaders servant o leaders sa probinsya sa Misamis Occidental ubos sa Asinso Misamis Occidental sama sa tuang halangdon nga gobernador, Attorney Henry Iswaminal. Sa tuang mayor dinhi sa Dakbayan sa Osamis, si Attorney Henry Indi Waminal Jr. og ingon man usab ni Congressman Sanso Fernando Ando Waminal nga congressman sa 2nd District. Sa tanang mga mayores sa probinsya sa Misamis Occidental nga nagrepresentar sa ilahang tagsa-tagsa ka mga lungsod. Sa tanang mga vice mayor, sa tanang mga respective councilors, mga konsihales sa matag lungsod, ug ingon man sa ato ang mga board members sa 1st ug 2nd District. Sa 1st District nga gipanguluhan sa atong halangdon sa Congressman Jason Almonte o sa kaubanan po niyang mga board members sa maong 1st District o diri sa 2nd District sa pagpangulo sa atong halangdon nga Congressman Ando Waminal o mga 2nd District board members. Kaninyong tanan, kita magpasalamat ta nga nakabaton ta og mga public servant nga sama kanila. Sama kanilang tanan nga sa karon matinud-anon nga nangadlagad sa katawhan sa ilahang tagsa-tagsa respective places. Dili pareha sa una. Dako kayo og kausaban ang nahitabo sa panagway
sa probinsya sa Misamis Occidental ubos sa pagpangulo sa administrasyon sa atong halangdon nga gobernador Attorney Henry Iswaminal. Gipakita gyud sa ato ang gobernador ang usa ka tinud-anay ug dulot sa bukog nga pagpangalagad sa walay pagpili ni bisan kinsa. So ato ning pasalamatan nga sila nahimo natong leader karong mga panahon diin ang atong mga suliran o mga panginahanglan ug kalambuan ug mga mihuras nga gikinahanglan dili lamang dinhi sa dakbayan sa Usamis apan sa tanang kalungsuran ug mga dakbayan sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Dunay kausaban tungod kay ang atong halangdon nga gobernador naningkamot kutob sa iyahang mahimo nga maalagaran ang katawhang Misamisnon. So, sa ato usab nga mga doktor, nga mga public servant, nga nangalagad diha sa Mars Medical Center, sa atong mga nurse, sa atong mga attendant, nga mga public servants, who are government employees, nga nagdawat og sweldo gikan sa atong lokal o nasyonal nga pangagamhanan. Pasalamatan nila tungod kay sa kausaban og kamatinud-anon nga gipakita ni Governor Henry Iswaminal. Sila usab sa ilahang katungod naningkamot nga mahatagan og tugbang ang tinguha og tumong sa ato ang halangdon nga gobernador nga ang Misamisnon, ang tanang katawhang Misamisnon magpuyo nga malinawon, malambuon ug malipayon. So pasalamat usab ka sa atong kapulisan nga matinud-anon nga nagtuman sa ilahang mandato para sa tanang takna ug higayon makabaton ta og kalinaw sa atong dapit. Kining atong mga traffic enforcers, ako ning gi-recognize nila sila. Kay kini ako magong giinganlan mga public servants nila, mga empleyado sa atong kagamhanan nga nagdawat og sweldo lokal o nasyonal. So ako lang ni silang gi-recognize niining mga panahona karon nga nagsaulog ta sa kasaulugan sa Civil Service Month. So ato ni silang i-recognize kini ato mga traffic enforcer nga sa tanang takna og higayon nagatiman sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa atong kadalanan. Sa atong mga magtutudlo nga padayon og matinud-anon nga nangalagad para ang atong kabataan mahatagan og maayong mga edukasyon. Kini atong mga barangay kapitan dili lamang dinhi sa dakbayan sa Usamis, kundili sa tanang mga barangay within the province of Misamis Occidental. Kung wala to masayop, dunay 490 plus ka mga barangay ang probinsya sa Misamis Occidental. Sa tanang mga barangay captains, sa tanang mga konsihalis sa mga barangay, sa tanang mga CBO, mga BPATs, sa BHW, sila tanan naglangkob na sa usa ka pangagamhanan, sistema sa kagamhanan aron malagaran ang katawhan. These are the composition sa public services. Tipik og kabahin ra ni akong ginganlan, daghan pa kayong uban. So niining tanan nga akong gimantala karon, gipasalamatan nako. I give due recognition in line with the celebration of the Civil Service Month. Ang mga tao, katong mga gagmay mga tao nga nangalagad sa atong katawhan para ma-recognize pod sila. Og ingon man usab ang atong tanang mga local government unit
sa probinsya sa Misamis Occidental, sa tanang mga kalungsuran, sa tanang mga syudad nga naglangkob sa probinsya sa Misamis Occidental, Oroquita, wherein which tuwa dito himutang ang Kapitolyo. Dayon dakbayan sa Usamis nga gipanguluhan sa atong halangdong mayor, Mayor Henry Indy Waminal Jr. sa dakbayan sa Tanggob. Kini sila mga lideres, mga public servant under the law, nga they are obliged to serve the people base sa ilahang mga mandato. Pero ang pangutana, ang pagpangalagad ba sa katawhan eksklusibo lamang para ni adtong mga empleyado? Ha? Dili ba di ay pwede nga ang usa ka ordinaryong tao mangalagad pod sa iyang isig ka tao? Kining pagkamaayo ug batasan sa tao sama sa pamatasan sa pamilya nga mga waminal gikan samahan ngadto sa duha ka mga anak nga nangalagad karon isip public official. Kining pagkamaayo akong pangutana nga batasan sa usa ka tawo. Sa inyong pagtuo, is it hereditary? Kana bang panulundon ba ni nga batasan? Kana bang naliwat-liwat yun? O ang pagkamaayo sa tao, nara yun na sa iyang kagalingon? Kay kung tinuod, matod pa sa Biblia, nga ang tao ginama gikan sa panagway sa Dios, ug ang Dios mo'y naghatag og kinabuhi niini pinaagi sa iyang pagbuga sa iyang ginhawa ngadto sa iyang gihulma nga tao. So matag tao unta do na untay kana bang Dios nun nga batasan og kinaiya. Sama pananglit kaning usa ka tawo nga akong naila nga taga Oroquita. Kaning usa ka Mart Rivera. Usa ni siya ka kontraktor nga nakigdugtong ug nagtambayayong sa mga proyekto nga gilusad karon sa ato ang halangdon nga gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Simple nga tao. Apan sa iyang pagkasimple duna siya'y bahandianon nga kasing-kasing. Nga mutabang bisan ni adtong mga tao nga wala niya maili. Apan nasayod siya nga naghambing og problema og kalisod. Kay dili ikalimod nga usahay kung mutabang raman ta ni adtong atong nailhan. Apan ni adtong uban nga nakita natong naglisod pero wala ta kaila. Pasaylo pero mao ni tinod. Mamili man tagtabangan. Pero kini si Mart Rivera sa akong kahibalo. Nagbaton kini og halapad nga kasing-kasing sa kaluoy og pagsabot. Membro ni siya sa Fraternal Order of Eagles in the Philippines nga nakabase sa Oroquita chapter. Apan ang tinuod nga pagkaagila wala magbase sa usa ka pamatasan nga mamili og kinsay tabangan. Kung tinuod ka nga maayo, wala kay gipili bisan kinsa. Pareha sa batasan sa mga waminal, walay gipili. Bisag ilahang kontra sa unang panahon, ilahan nagipantabangan. Kay duna sila'y batasan nga dili madinumtanon. Mo nang gipalambo sila og maayo sa Ginoo. Gitagaan og daghang mga panalangin og sa tanang takna og panahon. Giiway sa bisan unsa nga matang sa pagsulay sa ilahang kinabuhi. Mo na'y batasan sa atuang halangdon nga gobernador Attorney Henry Iswaminal nga naliwat ang mga anak. So alang kang Mart Rivera, sir, wala man gyud ko kailan nimo personal. Wala manggali ko kakita nimo. Pero sa akong kahibalo, duna kay halapad nga kasing-kasing nga matinabangon hinaut unta.
nga sa mga butang nga imong gihimo para niadtong mga tawo nga imong gitabangan sa walay pagpili ug pagpihik. Palambuon unta ka sa Ginoo ug maayo. Sama sa mga pamilyang waminal, hatagan unta ka sa Ginoo og daghang mga panalangin. Og kinipong mga tao nga maantigo kayo nga mugama og istorya mapahitason. Ang Ginoo dili butas sa mga butang nga iyang gibuhat. Dios try mag-igo niya, moabot ra ang adlaw nga siya maghinuktok sa tanan niyang mga buhat nga dili maayo. So, di nila lang ko sa kutob do. Magpasalamat lang ko sa tag-iya og tagdumala sa One TV channel ni Kuya Johnny Tumi og ni Ma'am Chari Tumi og sa tanang puwersa lumilihok sa One TV channel. Sa tanang mga advertisers, mga sponsors dinhi sa One TV channel, hinaut padayon mo magsuporta para nga ang One TV channel padayon nga mga lagad sa katawhang usamisnon og misamisnon. Labaw sa tanan sa akong suod nga kababata og higala kanimo Sir Henry Gob, padayon sa imuhang kaayo og kaluoy, padayon sa imong pagpaningkamot uban sa imong mga anak ug sa imong mga kaubanan sa Asinso Misamis Occidental, tungod kay ang mga tao sa pagkakaron malipayon kayo nga nagtan-aw sa mga butang nga imuhang gibuhat alang kanamong tanan. Salamat kayo, Gob Henry, salamat kayo kaninyong tanan. Hinaut unta nga sa kanunay ang Ginoo mohatag kaninyo og daghang panalangin og panalipdan kamong tanan uban sa imong mga anak, Sir Indy og si Sir Ando og sa tibuok nimong pamilya. Hatagan mo daghang panalangin og mahalayo sa bisan unsang mga katalagman og kadautan. Hantod na lang sa sunod higayon, mga igsuon. Muingon na lang ako kaninyo, Shalom and Emmanuel. Mayong adlaw. Og daghang Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat, One TV Management.